Hello guys, welcome to my daily vlog guys. Wa sila kapanagat guys kay mauton og timpo oh. Mao naman yung bagyo nga Francis. Ara to sa may sakayan. Oops. Ay ay. Oh. Ginoo ni sabon na ta. Bella, Bella. Bella, Bella. Tarag, sakay ni Alex, oh. Wa sila kapanagat, si Berto, si Aladdin. Wa jud ay nanagat, guys. Mauto na po ang panahon guys sa tumakita oh. Ang akong bagtayan jud guys ang ato jung panahon kung naunsa na kay usa man mi ka mga mananagat guys. Mao na nga agbantayan jud ding panahon. Naglukop ag dagom guys oh. Mao ni sitwasyon sa among baybayon. Updated po ta guys ato ang mga tanom aring luyo guys oh. Wala morag na ko anjo sa dagat oh. Apektuhan sa hangin guys oh. Ang akong pinaliwat guys mga ni buwak nga hasmin. Ning kamot ani guys ug magkapabuwak ta. Pasensya na mo guys, ug marapilingan ako karong adlaw. Ug ako miyon guys. Bye-bye.